ang gitara ba nagbubuot mo pa? Oo. Halo dong. Suka na po na. Laban? Ibalin rin ang sista sa luyo para makatulog ang manawa. Ibalin ang sista sa luyo. Punita ka. Hi guys. Ay, dali. Hi, hello. Hi, Good morning. Gamit. Gawing helmet pa dili ko. Music maestro. Ah. mga tao sa tiin mo na Vlog na na naman. Ha? Yun na ni mo niya i-drag down ni mo kaya dili mo kusog-kusog. Mohon. Bakit? Mohon, bye. Tingnan niya si Chris Tex. Mohon ako. Dito guys. Mohon, watch out.
smile. Smile. Welcome to my guys. Oh my guys, vlog. Don't disappear. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Thank you. Salamat. Kuya, unsa? Wala po ka-try. Ano ra? Lord Tabang. Chew it.